Ngayong hapon. Ngayong hapon mga katutski. Magawan ko sa santo ni. May kumbatong karon. Bukod na ni pisa. Ako na hawanan ni sa santo mga katutski niyo. Labong na kayo. Dili makita sa adlaw ako ang mga tanom diha nga apple o kini lansones. So putol ako ni mga sanga nga nasubos. Noon at bunga akong gitimanan diha wala naman na natagak pero wala man diha ang tagak. Ako lang na siya putlon kay para nga mainitan ang uban nga mga tanom nga gagmay. Kana lang nga mga sanga mga tuski kana na. Kana ay gayon yun ubos. Kapag sa ibabaw na pa yung mga bunga, hindi na ako nailabtan. Sa sarang kamera. Terus basta kita na yung mga sanga may pumutlon. No. Sama inugnya. Wala dari. Wala pang wala tadi ya. Ini bunga jelas kan. Itu naik kita uang. Iya dari.
Yun ang pagsugnod. Lalay sa kilin. Pwede ng hala. Mga diya magkatuski. Tulan. Sa silin may gamit pero mayo ang tingko. Pagkornet, kahoy. Kahoy mo dito. Kita na kahoy namin. Durang yung kahoy na natigom. Kapag gusto buso talaga kayo. Ano yun sa muto? Labay na nato na. Ano yung jabay? Ano sila po ba? Dugaan pa na dumarko. Hindi na mabuka kay lawanit mo na. Yan, nanaway ko kang oh. Good. Oh. Yes. Ini mo tuski ba? Hindi mo siga. Siga aso. So, nauban. Okay, tumbak mo na. Bumbong ni sa mo ang kantona. So, divider mo ba? Yan mo magi. Magi paubos ang divider. Uso. Naghahan na ito po sa patong. Bumuhag na ako. Yun na ba? Hanahawa na mga katuski. No? Naipipila ka mga sanga nga ako putlaw sa kay ay bunga. Okay, pakita sa inyo mga katuski. Sayang mga kayo putlon kay na po may bunga. Katuski ha. Katuski no. Hanap pa yung mga bunga. Nasaan ako putlon. Dito sa baba na ilang bunga na mga katuski. Dito, tumoy. Ito, hindi kayo maklaro pero dagang kayo na. Dito. Ang kanina putol ako nga sanga. Ni si bunga pero nawala mo mga katuski. Kuha siguro. Ibogor sila. Okay na. Kung nagituyo mga tusi, kung gituyo putol ang mga sanga kay naamag kong kuikuan na ay apol akong gitanong sabi ka magtusi ha, ipakita sa inyo ay akong apol gitanong mo kining nagsunis naalihan man sa mga sanga, hindi makita sa adlaw ba. Sagbot pa ganyan magtusi, ugma ko na ibirahan o mawir. No, sagbot kayo. Ini magtusi o apple ni. Mga kani. Apple na siya. Ini magtusi apple. Kani siya. Apple ni, diyan apple ang sunis. Ni apple dari o. Oh, kani. So, kita na siya sa adlaw. Inisubag sa adlaw. Makita na siya. Ang tanong mo kung makita sa adlaw, sawap na siya mga katuski. Dili kayo ka tubo para sa ni dugay na ni siya. Yung mauro niya po na sa kadako kay nasaliktan lang siya. Ang mga bunga sa santol babaw mga katuski. Balik kayo maklaro. Wala na diha daghan. Salari. Mga awasan ako siya putla. Ayan ako na si putlon ka ng kuha na. Mahinog na. Pila raman nagkabuok. Pila raman nagkabunga niya. Wow, isa. Pero na pa'y meron na ihilaw. Pulo na siya ipula. Avocado de spikas sa katuski.
Oh, may sila ka mga bunga na bilin. Magliso sila o kuha, kumikan sa kataas, nuan. No, to, kita mo siya to, hindi kayo makita, no? Kung na dito pa, oh. Kung sa may lubi. Kita ba? Hindi kayo maklaro kay green ko. Medyo ngit-ngit ko. So, ako na mawirang siya. Mawirang ko ni butas sa iyo. Tama na ng palibot sa balay. Andi ha. Dili na ko na silog tadi mga katupsi. Kan dili sa na ko na siya mawiron kay nanay ako na tukuha akong baka karong kuan. Pitsa 24. O na ako pwede guyanan. Nya ang mga gulang mao na ana mo nako putol para mo salingsing na pod. Nanao na ko pag ideya. Lampas na akong gamiton. Dili na ako mawiron. At mga gulang na may akong tapson kanang mamuko na bitaw mga katuski. Parang musubol na po siya og bago nya diha ta ko ibalin-balin mga baka no dakop na palibot diha saram pud ka buok makuha og ka kwarta plano ko ani nga kuralon ko ni mga katuski ang palibot buwan ang baka pwede ra buhian diha sa sulod mo na kong plano niya sunog juga ikam tagwarta ang labong na sagbot balik kini lipang sagbot din ka sige ulan. So, maayo na po kayo magkabuilo o tuba ito ang mga talong. Nahayag ang palibot mga tutsi na nahawanan ang kahoy dito sa ubos na po yung mga hawanan dito pero kuhan to kahoy dito prutas. Lang niya kung sa kagkahoy mo puto siya ano gani mabuo gani na pero nikurog akong tiil kung kagwanta kaning sanga duha kaning di ada dito pisa padung sa atok may kung kuon kan dago-dago kasanga bitaw bilin kana katuday yung niluy-luy nga sanga pa padulo anang pikas ka balay mao na kung kuon sanga so kibali tulo. Sige mga katutsi hindi na ko putol ako ang video. Salamat kayo sa inyong pag-uban ka na ko na nga kapunon. Bye bye.